Ang kahulugan sa imong damgo sumala ni Uray Angkay. Usa sa mga katungod o mga kaakuhan sa matag tao mao ang katungod ni anang mga gahom o mga kasangkapan nga gibutang sa Dios diha sa iyang pag-alagad o nakapagahom kaniya paggamit alang sa iyang kaayuhan. Ang sulod ba sa atong utok makapasabot ning maong ethereal movement? Wala ako'y pagtuo nga adunay usa ka anatomist o physiologist makahatag og tubag ning maong pangutana. Usa ka tawo mubatyag nga adunay usa ka wala mailhing gahom nga nagikan wala sa atong lawas kundili anaa sa atong kinahiladman nga kaantigong muhuna-huna. Kung ikaw magdamgo nga ikaw nagubog og tubig nga lubog, kini nagkahulugan nga adunay peligro nga ikaw masakit o makaangkon o makapaguol nga mga eksperyensya. Aron malikayan ang makaguol nga mudangat, tambag ni Uray Angkay, ayaw pagpaka aron ingon sa imong mga pagbati. Isulat sa imong mga gihuna-huna o mga panpagtulunan o planuha o unsaon kini sila pag-atiman. Ugma ang atong hubaron nga damgo, yati nga na-stranded. Ang imong damgo nga gusto nimo ipahubad, contact sa cell number 0917-775588.